Mubaw sa miuna. Ikaw nga nung tanaw man ka. Wala, gwapa manggod ka. Ha? Salamat po. Oy, hala, Happy New Year. Bito chara kuya, oy. Hello kuya. Kuya ka nang gihubak kaya? Ay wa ko gihubak, gilantan ko. Relax ra kuya, nangutan na raman ko. Salig, kayo mo na kasi Apple D app nga nagorna. Diba? Relax, grabe. Ang sa din yung tujo, dahil nalagi mo dani. Wow, kay nga no, injo ne? Hala kang kinsa pa man di ay amo maning bay. Ay di ay, sorry mama, injo man di ay ni abasi. Ang ni anhi di ay mi dani, ma'am, dili kay para mo palit mig istas bato, ha nga para color sa yung gisuot ron. Ni anhi miss injo man kay manulisit mi, ma'am, okay ra ba? Mao ba? Para asa man na? Para ipalit og tambaw sa hubak para sa imong angkol. What's haan sa mga problema day? Ganina ra jud ka. Lagi gihubak ko sa may tambaw dani. Hala kayla, di ba kabaw kag ansay tambaw sa hubak? Katong imong gisulti des ni Agi day ba? Hala day, wait sa ha, kamurag ari mo ko nakabasa des ni Agi good. Ang pangitaon ha, wait sa jud huwat. Kay kailan na ansa man ko dili man ni pang herbal nga mga libro, brochure man is Natasha. Ako makaingon na pag na kay gamay day. Diha pag sure day bawas pero gamay ra man kaha day. Samok banha. Manulisit man ka mo. Ayo nagtagai kay basi nangilad na sila di mo mutug para asa na. Ang kuya wait sa ha, ayo pag apil-apil ya kay di man kapud na imong kwarta. Manulisit day mi ma'am kay para Christmas party na mga BHW ba? Mao ba day bisag pila ra? Dili ma'am, na minimum 500. Di ba kontra mulita ma'am na tanawa jang gihatag mo 1,000, di ba? Na may lista man dani. Mao ba day ambisyosa sina si Janelle para may utang na ho. Ako day lista na 2,000 ang yatag. Wow, kana jud ma'am, ayo palupig. Hoy Grace, ayo turugtuo na. Kay baw man ko, nga dili na nila itunong. Ang kuya kayo ba na pud kung unsay tambaw sa imong hubak aron hilom na pud ka? Ansa man na be, ansa man. Kung ikaw gihubak, kanira na og bildong buak, huwag tang imong hubak, pati ikaw na tigbak.